Hi, Bisaya Kamunggay, diri sa Minnesota State. December 29, 2019, Sunday, 12 p.m. Di ata diri sa Church of St. Paul sa City of Ham Lake, Minnesota. Ika na simba tungod kay Domingo ron. Okay mo tanahon, hinahinay na panggawas ang mga manimbahay. Ang ubansad to apa dito ng snacks human sa Santos nga misa. Padung na magawas, nya tanaw nimo ang dalan diri ron, nagkahinay-hinay nagtunaw ang snow tungod kay giulan. Pero ang akong ipakita ron niyo diri nga daghan pang naglaundok nga mga snow nga nainggahi na nahimo ng ice karong mga orasa. Ano ako nang ipakita tungod kay ugma pong adlaw, Lunes, December 30, punaan na sad ni kay magmubundak na sad ang daghang snow diring lugara. Dili lang diri sa City of Ham Lake sa Minnesota kundi sa tibuok Minnesota State. Karon pa lang daan makita na nimo nga andam na ang kakahuyan kay wa na mangliho ko. Ang mga kakahuyan nga nang namahuway, wa pa ni nangamatay ni mga kahuya, na mahuway ni, wa gi mulihok ang mga dahon, mga sangaw, wa gi tatsa. Nangalarag na ang mga dahon aning uban. Nangatangtang na sa mga sanga ang mga dahon aning uban apan niabot sa spring season puhon, Marso, mamalik na pagtuyhakaw ang mga sanga ug mubalik na ang mga dahon. Kanang wala matangtang nga mga dahon, green color, mga pine tree na, dili normal na siya, sama nini, dili ni siya matangtang kay pine tree na siya. Pero kining uba dili pine tree nga mga kahoy, matangtang na siya gyud sa hangtod padong sa spring, pero mubalik na ang green, ang verde nga mga color sa dahon og mabuhi na pagbalik ang mga kakahuyan mo green na tanan. So karon panahon na makita nimo nga naadyoy na nga upaw na, wala na yung mga dahon ang mga sanga sa kakahuyan. Pero arita sa snow, kini nga snow di pa ni mao, nangatunaw na ni, human ni saka ang temperature, ni dagan sa ubos ang temperature. Karon panahon na 39 degrees Fahrenheit. 39 degrees Fahrenheit. Fahrenheit ang gamit nga temperature unit sa Amerika. Pero sa Pilipinas, kung i-convert na to na ang 39 degrees Fahrenheit, 7 degrees Celsius. Kay Celsius man ang gigamit sa Pilipinas. Now, kung moingon kag 7 degrees Celsius, perting tugnawa, karong panahon na. Ngano man, og 39 degrees Fahrenheit, tugnaw sad kay ang freezing point sa Amerika is 32 degrees Fahrenheit. Meaning, mag-ice na ang 32. Nya kay 39 man, so above 0 siya 7. Above 0, so meaning 7 degrees Fahrenheit ang above sa freezing point. Ug mubase ka sa Fahrenheit. Pero, kung mubase ka sa Celsius, above 0 siya 7, so parte tugnawa kay ang kasagaran sa mga hotel room sa atoa, mga opisina, 16 degrees Celsius parte ng tugnawa. Okay? 16 degrees Celsius. Kani 7 man eh. So balik ko nako og i-convert ni Pilipinas, katugnawon kurkurog na gayong kamot kurkurog na. Kurkurog na. 7 degrees Celsius. So wala na tani ni pag-arab. Wala tani ni pa sigarbo. Kundi ato ning gi-share alang ni atong gustong masayod kay labi na tong mulargahay ka Amerika nga mangandam sila kung matpunta sila sa tugnaw nga lugar nga destination nila. Ano man, sama sa Canada, perting tugnawa sad sama sa Minnesota. Aw moingon kag Wisconsin nga state. Gawa sa Minnesota state, tugnaw sad na ang Wisconsin state. Tugnaw sad na ang Michigan state. Tugnaw sad na ang Montana state.
tugnaw sana ang Wyoming State, tugnaw sana ang Washington State sa Amerika. So daghan siya mga tugnaw nga mga lugar padung na nga dosunahan. Pero ting tugnawa ang North Dakota State, daghang mga tugnaw nga mga lugar busa kung padung karon mo larga nagplano ka nga manarbaho na, mag-teacher ka sa Amerika or mag-nurse ka sa Amerika or mag-IT ka sa Amerika or PT ka sa Amerika or unsa ba, may nang masayod ka nga pertin tugnawa. Pero adto ka sa mga init nga kanang gitawag lang warm weather state, angay di ka nang mablaka pero magandam gihapon ka kay unpredictable ang weather, ang klima, ang panahon diri dapita. Kung adto kag Texas, medyo init-init gamay og ingarong panahon nga sa December, so winter season, okay ra. Kaya ra og mga naanad na ka, pero wa ka maanad, mag-andam jud ka. Moadto kag Texas, balik ko na ko, Florida, Texas, California, Nevada, Arizona, Utah nga state. Kana nga mga state akong gisigutan, medyo bindaha-bindaha kaysa uban nga mga lugar. Okay? So kini siya naglaundok na gipang-bulldoze ni siya nga mga snow, gipang-bulldoze ni siya nga mga snow, nga gipang-tam dunok dire o gipang-tamok dire, gipang-bulldoze ni siya atong hikap na gamay. Atong hikapon. Ayos yun, panghalo-halo yun. Okay? So kini siya nga mga snow, gipang-bulldoze ni siya padong dito padong sa kada kilid, padong jud sunahan, ngadto layo gid siya. Gikan ni siya sa parking lot. Sa parking lot diha sa Church of St. Paul sa City of Ham Lake sa State of Minnesota. Kining Church of St. Paul nahimutang ni sa Bunker Lake Boulevard diri sa nasikutang syudad. Balik ko na ko, syudad na sa Ham Lake. Doon ay Church of St. Paul, doon na po'y St. Paul Cathedral sa Minnesota. So, umingan kag St. Paul Cathedral, mas dako to siya nga simbahan, tuwa dito ang Archbishop nagbase sa St. Paul City, ang capital sa Minnesota nga state. Kini siya Church of St. Paul lang, nahimutang sa Ham Lake. Okay? Hinaot nga nakahatagta ninyo gamay katagbawan unya ug mapuhon mangandam na ang mga taga Minnesota kay mo abot na sad ang laing hugna sa mga snow. Hangtod pa ni siya sa gikan magsugod ni siya kasagaran October, November, karon December na, napay January, napay February, bintaha og March kay makaginhawa na gamay. Mo spring na padung sa Abril og Mayo. Hangtod nga mosunod sa spring, nana sa diha ang summer season. Ni kuman sa summer, mobalik na sa fall. Inig fall, balik na sa winter. Doon ay 4 season sa Amerika. Okay? Hinaot nga naghatag ta ninyo gamayng ideya, manganda mo, kay doon ay mga nilarga padung sa Amerika, labi na naabot sa Minnesota, nga naghayon ra, walay jacket. So, perting baga jud kag jacket, o niya, dili lang na mao. Magandam jud ka o mga boots, mga pants, inner pants, outside pants, lahi. O magkalo sa ka kay mga tangtang ni. Kuyaw ang ato ang mga dunggan, ato mga kulamoy, kurog na. Kuyaw bini mga tangtang kung maigo ka sa frostbites. Dinhi dapita. Wala ning frostbites sa tuwa sa Pilipinas busa daran ni dirin dapita. Okay? Sa mga pariha ka subscribe, please subscribe my YouTube channel. Bisaya ka munggay. Kita tapon. Happy New Year.